nindot nga ebanghelyo ang atong nabati karon kay nagtudlo ni nato about aning healing. Hilig ba mo anang healing? Ha? Oh, gusto kay tanay. Gani di gyud mulambo ang atong katilingban basta way healing. Pananglitan kanang mga kuan nato, mga covenanted communities or bisag mga religion, mga relihiyon, basta naa na gani ng healing, makalakaw ang bakol. Pero ano ba ang sanlahon maayo, cancer, na cancer free na, pastilan, ang buta makakita, ang amang makasulti, basta punsisok yun ng tao, healing. Niyab syagit-syagit dayon, praise the Lord, naayo na gyud ko. Ana. No? Ganahan mo na? Oh, mauna nga, ang ubang simbahan, imo na lang saylo-sayluan, kay tuagi ditong healing. Ang ubang pari, di na ni mo tahuron, kay kanig yung paria, kay may kainig healing. Ana? Pangitaon tagid ni. Isa ka na des padersiano, isa dili. Wa na higahom, katog yung usa, kay gamhanan gito, healing. Na atong hilig. O nagipakita ni Jesus nga kini di ay pag-ayo sa atong sakit, sa unsang sakita, labi na gyud physical. Kini bang mga milagroso nga mga panghitabo, mga kaayuhan natong nadawat, dili day na maoy katapusan sa pagbuot sa Ginoo. Kini ingon man diri, kun buot ka, maayo ko. Ingos Kristo, buot ko, maayo ka. Pero di day na maoy kompleto nga pag dawat sa kabubuton sa Ginoo, kana lang pag-ayo sa atong sakit. Kung dili mosangko gid ay na sa pagsimba dito sa simbahan. Daghan kay nangaayos ilang sakit din asad noon manimba. Nya kun manimba man ang pangayoon, maayo ra gyapon sakit. Father, cancer free ba ako, Father Jesus? Paluyan jud ko sa Ginoo, Father. Pandungi akong Father B para ma-maintain jud, Father ba nga din agid ta masakit. Nako buang-buang man ni siya. Naayo na siya nya magpa-pre-over pag yun kay haron jud kuno di na jud kuno siya masakit. Nako wa may sigurong di ka masakit, o sige mamatay ka. Di man di ka malipay nga na-healed na ka, magpapandong pa man gyud ka sa imong kaolob, sige mamatay ka muna na isunod. Di ba mao kini inyong Panginoon, di ba? Ay, bisag sa kuong naglakaw kay 90 na, Padir, blisingi ko para malikay sa kadautan. Ay sus, tiwasono na kayo naon sa man kaniya. Sige pamangyo ka dag pangandoy. Simbaha ang Ginoo, matod Padir ni Kristo, pagtuman sa sugo sa pari. Ngayon sa may sugo sa pari, palit mog slat. Kana, Padir, ayo na ko sa akong kuan, di ay slat akong paliton. O asa kang simbahan na mo, hatag, offer ba? Offer. Na, hashtag anis paghug, di sa sibot din, magay mo hug. No? Pero unsa man ning giingon ni Kristo nga adtua, ayaw sa panabi ni bisan kinsa, adtua dayon ang pari nya paghalad sumala sa gisulti sa balaod ni Moises, ug mauna na ang magpahibalo nga naayo na ka. Pasabot mga igsoon, mahimo na tang kabahin sa katilingbanong magtotoo. Mahimo tabang functional part sa simbahan. Dili nominal Catholic but active Catholics. Daghan kay nato mga nominal. Unsa man ang nominal? Kana bang mosimba lang kung ting Domingo. Okay na na simba ta. Magrosaryo man sa ta kada gabi. Gitawag pa na siya nominal. Unsa man gyud ang active? Kung unsay programa sa simbahan, appeal dayon. Mao na nay active.
Way kapuslanan ning pagsigig simba, siging rosaryo, siging chaplet anang divine mercy, siging sabong anang scapular, sabong pag scapular, sabong pag medalya sana milagrosab, sabungan pag rosaryohon, magsapid na lang guna di atanan pertindaghana, pero dili ka active, passive. Kay ngano man ang ako rang kaugalingon, ang akong Ginoo na ayuha ko Ginoo, ayuha ko Ginoo. Si Abraham sa paghapa niya atubangan sa Ginoo 99 na iyang edad, nagpabilin siyang active believer. Ang iyang faith ba active kaayo. Ana mo nang pag-ingos Ginoo, really mahimo ginang dakong nasod ang imong mga kaliwat. Pasabot active gani, mubunga gina, mulambo gina, di na mamatay. Gilingi ay mong tupad. Naon sa magkaroon active. Mo bitan na din manimbata tagaan kita higayon nga lingia ang imong isig katao, ipakita ang panag-inig sa unay niya. Kung ako'y magwalib, ako'y magmisab, sige ginang lingi aron ma-active kay basig nitikig na inyong liog din ana active, no? Kana bang di nakakamaong mutanaw sa imong isig katao, di nakakamaong mutanaw unsay sugo os Ginoo nimo para sa imong isig katao, kay absorb na lang jud kay kas imong kaugalingon, ang akong anak, ang akong bana, ang akong mama, ang akong papa, kana na lang diha na lang jud ka kutob ba, ang akong yuta, ang akong balay, ang akong kurso, ang akong board exam, ang akong unsa pa na diha negosyo, kutob na lang diha, ang akong kumbinto gamay pa kay islat halin na. Ang akong assignment isipari, asa ka ko i-assign 2 years from now, unsa ka ko ani ana naara gyud atong concern dia, ang akong kilay, ang akong naong, ang akong buhok, ang akong naong, ang akong kidney, ang akong atay, ang akong heart, ang akong dugo, ang akong sugar, sige na lang kita monitor dia, kutob na lang kita ana. Lingi-lingi sa diha sa imong tupad, oy, ang akong silingan unsa kay gikinahanglan, ang akong bana unsa kay gikinahanglan nga nagpuyo naman lang ni dito sa silingan, unsa kay iyang gikinahanglan nga akong buhaton nga tuwa naman nagpuyo dito ana. Nga akong asawa suod naman kay si father, hapit naman di muli tagalauna na mas kaadlawon ihatod ni father sa amo, unsa kay gikinahanglan ani ana no. Yaw-yaw dayon, yaw-yaw, wana ka muhaom sa kong kinabuhi, yaw-yawan ti ka, wana patay ka diha. Mao na karon daghan kay na naglalis na ato mga Katoliko, siging away, pulos Katoliko nagkinihaay, unsa may gikiha kana ra gyung yuta, mga right of way, mga utlanan, mga inana, mga utang, pulos Katoliko ana. Unsa may gustos Ginoo nga paghalad ngadto niya, ang gugma mao'y atong ihalad, ang paghigugma ay mao'y atong bansayon kanunay. Kana gyud dili nang panag-away, magunsa maghihil ka sa imong kanser unya kusog lang yapon kay kang manglibak, magunsa mag nakapasar kas board exam, sige lang yapon ka ng premarital sex, nagpuyo-puyo na hinuon mo anang imong uyab ngana no, magunsa mag successful kayo imong negosyo, sige na noong kag pangabit tungod lang kay nana kay kwarta, magunsa magmahuman ang atong kumbinto, dili na noon mo kasaka diha kay istrikto nako kaayo kay maguba niya na. Di ba? Di na mo da pasudlong Brad Luloy, tanga nagbalao da buwa na mo kuan-kuan dia. Sila man na atong finance. Kana bang mahog na nung tag istrikta tungod kay naatay grasya ang gihatag ang Ginoo nato. Lingiay mong tupad ina inyong balay, welcome ra ang mga way balay. Gana, matan-a ka no. Blessing man ginang balay. Grasya man ginanya inyong balay ba makasodra ang way balay. Kusog kay tang igihan kayo kana bitang mag-blessing kog balay ingon din ako nganong nagpa-blessing man mo ingon din ay Father para
mawa ang mga kuan pader niya kanang kuan pader kanang i-bless tas ni Lord ako. Unsa man din yung balay dili din ni blessing wa pag mo kapasalamat ani. Wa pag mo ani malipay. Lipay pa rin ako. Usa ra gyud ang gikinahanglas Ginoo para ang inyong balay mahimong puno sa panalangin. Unsa man nako ingong Ginoo pasudla sa inyong balay ang way balay. Hoy ayaw sa padre di sa ngayon. Nako dato ana mga yawanon day mong gapuyo din ni ani balaya. Sugo nas Ginoo. Mo na ang atong tubag sa Salmo nindot kaayo nga usa ka pahinomdom natong tanan. Unsa ti atong tubag? Tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Ngayo makatag panalangin, hapa pareha ni Abraham ba? Hapa atubangas Ginoo, luhod atubangas Ginoo. Mao na dinis aton agi ng porsyon nga muluhod ta. Ngano man ni angkon ta nga wa gyud koy mahimo wa ka Lord. Ang imong panalangin mo rin akong gikinahanglan. Nya kung moingon ka, pasudlas inyong balay ang way balay, matuman imong pagbut mo hapa ko. Muangkon ko nga tumanon ko ni. Supak man no. Higugmaa ang imong kaaway. Ana Lord, ako ning tumanon. Na naman kay kwarta gipanalangina naman ka. Tumana ang paghigugmas mga way kwarta. Jesus, himuan naman og kaso, ikiha naman noon, hulgaon pa, sokol kag buruka. Sa dagan-an mo, lisod kayo mong palit og asin, yung sukol-sukol mo. Ay na lang. Dato ra ba na? Sus, patay tayo. Ipakuot ra taan. Ano ba? Gamiton na yun. Pero katong sa unang pobre pa kayo, sige hangyo, Ginoo makapasar takos bar exam. Ginoo makapasar takos bar exam. Pagkapasar na, wala, abogado na, pertinang nindota, pangilog din ang mga properties sa iya, mga kaliwat. May mga inanay. Di ba? Sige, katapusang lingis yung ito pa din na naikusog mangilog sa inyo. Oh, di na mo ila bisan pag hinimbahon. Pero sa itong buhaton kita nga nagtuos Ginoo aron dunay kompletong healing sa atong kinabuhi. Kanabang naagyod ang kalipay, mawagtang ning atong mga kauwawan para nang sanla. Shame na sa unang panahon, it is a shame to have leper or leprosy. Nya kanasang di mga anak sama nahitabo ni Sarah o ni Abraham, it is also a shame during their time. Kauwawan, makauuwaw nga kahimtang. Kuhaon as Ginoo. Unsaon man, ibutang sa imong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, ang pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo. Mao nay gitawag og kahadlok sa Ginoo. Ang pagtuman sa tanan niyang sugo, tanawa unsaon pagpanalangin. Ako inahinay ra jud kog tuman pero sukad sa una ning kamot jud kog tuman sa sugos Ginoo. Daghan man sa kog failure sangtod karon pero kana man kong pagtuman wa masabot nga perfect. Perfect ang atong commitment nga motuman pero dili tingali perfect ang execution. Mura bag basketball ba? Perfect ang game plan pero inig-execute dili tingali ma-perfect. Pero importante nga naa na sunahuna nato nga i-execute ko ni. Sa akong pagkapari kinig yung poverty. Mao ginoy akong highlighted kaayo nga commitment to the Lord. Nya aron mahimo kong kabos kinahanglan gyud mahimo kong generous. Kana bang paghatag? Sakit ba ya? Kanang magtan-aw ko nga ako manggid unta ni ngano madig ako ning tipigan nganong ihatag pa man gini sugo des Ginoo. Nindot kayo ang epekto. Tutok pa muna ako. Nindot ang epekto o bati? Mao na ingon lingi-lingi ilas imong palibot. I-trace lang ang akong giagian. Pero musupak na ko ani, musupak na ko sa sugos Ginoo tungod lang kay ingon ani nako malusno sa ning tanan.
mubalik na sad ko sa kauwawan. Pagkadaghas mga pari nga medyo nindot ang image na lusno na himong kauwawan. Mga obispo, kardinal, hasta pagani Santo Papa na himong kauwawan ang ilang kanindot nga grasya. Maupod na'y akong gitanaw, basin sunod adlaw kauwawa na ang akong ikahatag, ikapakita ninyo. Ikaw na be, lingi ay mong tupad katapusan, na proud pa ka nga suod mong pader, or kaila mong pader, or nakasimba mong pader, or parishioner mong father. Proud pa ka o ikauwaw na ni mong pariana. Ana? Be ka mo mga asawa, proud pa mo nga maunay inyong bana? Kinsa din nga proud ko father nga ako ning bana ta sa kawat. La kanindot. Kinsa may mga bana din nga moingon father proud pagyud ko hangtod karon nga ako ning asawa ta sa kamot. Pwede na mo mga matay. Pasabot ang inyong bana, ang inyong asawa nagtuman sa sugos Ginoo. Natingali mga failures pero nagtuman. Lagi na. Mahimo gitang proud kay panalanginan tas Ginoo, iyang ninduton ang atong image. Dili makapanindot gyud sa atong image kanang parlor kaayo. Sorry ha mga nagtagiyag mga parlor, palit ra ba sa mugslat. Pero og dili gyud matinumanon sa Ginoo bisag kung saon pa nagretoke ang naong, iyawa lang yapon nagnaong asawahan na in relasyon sa bana nga nahiubos sa asawa. Bisan pag ipablan-blan pa na imong buhok kung sa pay kuanda, inig-uli nimo ludon lang yapon ang iasa imong banas imong naong. Basta dili ka mahigugmaon. Pero wa jud ka kapaparlor kay wa kay kwarta, pero sikag ingon I love you, nothing gonna change my love for you. Ludan di ka sumunta, lukod biya nimo naong. Ingon sa this cannot change my love for you. Oy, madogay na imong bana, mingawon gina siya nimo. Animal ning ko, mo ram ni siya iring bisag iwakli mo balik magyug baiid. Napakanon na lang ka. Ali ming, kaon ming. Di ba? Na ang kalinaw, na ang kalipay, pero sikmat din ka mo kag irumbuang. Ang ingani mo sa imong bana, nasa buang ay gikan sa nis parlor animal ay usik-usik lang yung budget ang mong buang na ko. Ana pa na. No, pero nagpa-parlor ka, nga labing pagyugay ka, sus, musidlak yung ka, mura kag nag-transfiguration. Layo pa ka, gakso na kasi mong bana. Gupa sa kong asawa, taas naman kay pilog, mubo pa man ipagikan, pasumpayan di ay. Taasa nagpilog, baog pag yun. Daigon ka, daigon ka. Pero di ka gani labing, dili ka kusog mo tuman sa sugos Ginoo, iguli nimo taas na kay pilog, hilas-hilas ba yan, taas og pilog, di murag tinuod, naon pa ka na. Sige na nindog na ta, sige na malantang panawayan.